alang sa usa ka inahan nga magtan-aw sa iyang anak nga maghilak. Apan, dili niya mahikap. Dear Diary, nahigog pa ko sa lalaki nga dili ko mahimok ang kunon. Mahimo ko siyang lantawan. Apan dili mahimong mahalon. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is loving your roses. When you kiss me half inside, and though I close my eyes, I see loving your roses. Mahal ka, Helena. Uganda ko pagkamatay kini gumaha. Wes! Mamatay ka na bayhana! Tungod niya ang imong gugmag-gugma, Lando! Sin! Ayaw! Lando, dili ka mamatay. Kundi man ato ang kalibutan ka. Makita na nata sa langit, Helena. Nahisulat sa hangin. May mga hunghong sa kasing-kasing nga dili mahimong ipabati sa uban. Apan, mahimong isulat sa hangin alang sa binuhat nga gipahinungdan. Nahisulat sa hangin. Tagsulat Generica Vidal. Sa direksyon ni Oji Compok Rakasa. Music and Sound Effects Randy Padayaw Suson. Recording Editor John Lloyd Capiana. I still feel your touch in the quiet night, a gentle flame that still burns bright. Though this world has torn, Usa sa labing sakit mao ang pagpaabot sa mga saad nga bakat. you're the eternal. Apan hangtod sa kutob nga magpaabot ang kasing-kasing sa mga saad nga nahisulat sa hangin. Love won't fade. Ang RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Nahisulat sa hangin. Karon mga higala, niya ang unang anid. Tama mga anak na si Celes! Otong Celes! Makatawagin mo anak! Otong! May nanganak sa mother's ward! Helena, ang ingay. Kuhaon na ni mo sa Helena. Gikinahanglan na, Celes. Mas makaayo sa imong anak ang magdako sa kawa sa prisuhan. Biyuta na ko ugway, anak. Mahatag na ko niya ang maayong ugma. Ganti ni mo ikahatag. Ayaw ka pala ka. Kung husto na siya sa edad, sultihan na nako siya bahin ni mo. Ayaw. Celes, Mahimo lang kong buling sa kinabuhi sa kong anak. Musa, muhangyo ko na ring. unsa man ka na, Celes? Kung mangutan na bahin akong akong anak, ay nga siya nga tugay akong namatay. Celes, Isaad na ko na rin. Dili mahibaw bahin ako ang akong anak. Dili mahimo nga mahibaw siya. Nga usa ka priso ang iyang inahan. Kaya nagkapatay. kung maoy imong gusto, Sige, ipalayo na siya na ako.
Di lang kamukha ko sumuhawak niya sa katapusang hikayon. Anak. Pasaylo ako. Pasaylo ako hindi na ito magkauban. Pasaylo ako. Pag-wish na, Helena. Wish. Ma, tinawag kong grado sa science at math. Wow! Kadagko! Unya, unsa may akong reward? Kuan. Unsa may imong gusto, Gusto ko og cellphone. Oh, nagsabot na ta, ha? Unya na ka na mo palit ang cellphone kung 18 na ka. Mama, sad Ma, please. Okay. Inigawat ako sa akong bonus. Yay! Ma, kanisa mo ko ni mo danon sa matrabahoan? Unya na kung mo dako na ka. O sa pa imong gustong kurso ha kung mo dako ka na? Gusto ko maparihas ni mo. Police. Ha? Pero, gusto sad kong mag-doctor. Unsa? Dili ka gusto magmaestra? Dili ko ganahag magtudlog bata, uy. Kahit tinaguang mga bata karon. Okay. Pag-ampo nga ma-promote ko, aron mapa-eskwela ta ka bisan unsa nga kurso nga imong gusto. Yes! I love you, Ma. I love you, Sam, anak. Mwah. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, guys! Dali mo! Picture! Sige. Group hug. Ako yung picture ninyo. Guys, dali mo! Dali mo! Closer. Oh, closer ko na, guys! Ingat si Mama! Kadiyat lang, ha? Ako on aning tubagon. Hello? Unsa? Naa siya sa ospital? Delikado bang iyang kahimtang? Kanser sa utok? Hain siyang ospital. Reward din ni Mama, nako. Kay buotan di akong pag-aanak. Helena, muna ka una ko. May higala kong na ospital. Oh, manglakaw naman sa salama. Muuban na lang ko ni mo. Ha? Oh. Ang anong nitutok naman ka nako, Ma? Si Tita Joanna ba ang na-hospital? Dili. Seles ang iyang an. Celes? Karon palagi ko kadungog nga doon na kay amigang Celes ang ngan, Ma. Ipailaw niya kanako niya. Pero sa pagkakaroon, pag-enjoy lang una sa imong birthday, anak. Uban sa imong mga classmates. Okay, Ma. Amping. Sige. Way inom, ha? Wa, Ma, uy. Kay bawag ka nga dili ko mo inom. Sige, adto na ko. Ay, tuod na. Unsa man di sakit sa imong amiga? May tumor siya sa utok. O malignant. Oh, hala. Kaluoy sa niya, no? Looy kitayo siya. Ma? Ang anong kailakon man ka? Naluoy lang ko ni Celes. Sige, muadto na ko, nak. Amping, Ma, ha? Oo, panglako niya sa pultahan, ha?
Karon pa man ko makakita ni mamang kailakwan. Astig mo ng tanisiya. Suot ka tingali kaya niyang iyang atuon sa ospital. Celes, ako ni Sinaring. Tanawa ko. Naring. Oh, ako ni. Kadukay na nga wata magkita. Naring. Oh, ako ni. Kumusta na? Siya. Ni ang iyang picture karon. Nalimot ka. Iyang birthday karong adlaw. Mali pa yun, ra ba si Helena? Oh, malipayon na siya. Nagpa-friend ko sa dayon akong ani. Dagan kaayo siya. Liwat siya sa iyang amahan. Celes, kinahanglang mailan ka na niya. Ayaw. Pero Celes, may katungod siyang mahibaw nga ikaw ang tinuod niyang inahan o pili ako. Dili ko gusto nga maluoy siya na ako. Dili ko gusto nga maglipog siya. Pero Celes, Mamatay na ko na rin. Dili na importante na makailabas yan ako. Celes, Wala ko'y oras. Naring, isaad na ako. Dili yun ni mo sultihan si Helena bahay na ako. Bisan kung mamatay na ako. Celes, Sa ari ko. oh. Dili mahibaw si Helena bahay din mo. Hain naman ni si mama, uy. Kaadlaw naman. Wa pa man siya mauli. Dili sab siya matubag sa akong tawaga. Nga naman ko, uy. Di ko baan man kog maayo. Naibaw ko nga. Celes, Celes. Salamat sa pag-atiman mo sa akong anak. Celes! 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 Doktor! Tawagan ako pasyente! Celes! Celes! Nakatog man din sa sofa si Helena. Ma? Ay, salamat ka niya, anak ah. Kulbaan ko ni Muda. Ngano di na makamatubag sa akong tawag? Ma? Kahubag ko na ng imong mga mata. Oh, kumusta man tayo ituting imong higala, ma? Helena. Patay na si Celes. Ma? Nag-uol kag maayo. Karon ka man kumakabatian ang nga ni Celes, pero nganong
Ang anong kailangan na mo maayong iyang kamatayon? Tungod kay... Tungod kay unsa ma? XDC. Karon pa mo ko makabatian ang nga ni Celes, pero... Ang anong kailangan na mo maayong iyang kamatayon? Tungod kay... Tungod kay unsa ma? Helena. Ma, ang anong sa kay mo anong Celes? Karon pa mo ko makabatian iyang pangan. Naluoy lang ko ni Sales. Ha? Nga naman, naon sa maday siya? Tibuok niya kinabuhi nga nag-anto siya sa iyang sakit. Mao ba? O kinahanglang at timanon ko ang iyang haya. Ha? Ang iring mga paryente, ma. Wa na siya'y mga paryente. Musa, ako na'y mapahilo na sa patay niyang lawas. Pabilin ka lang din sa bahay. Kang kinsa man malit ang imong dama. Kag Celes kiti. Magilisod ako na ka. Nabagawan mo ko ining mama. Karon pa mo ko makakita niya nga. Mihilak og maayo. Ang ano kang suod man kayo sila anang ing amikang Celes, no? Celes, pasensya na. Ngay palubong tadayon ka ugma. Kaluoy kiti mo. Pero sige, sundan ko ang imong gusto. Dili na ko sultihan ang imong anak. Bahin ni mo. Helena, wa ka may klase karon di ba? Wa man ma. Kumusta naman imong amiga? Lubong na niya ugma. Mao ba? Mobalik ko sa punerarya karong gabi. Ikaw na bahala din sa paya. Mahimo mo ba nimo, ma? Ha? Ma, ayaw nagkaguol nga namatay ang imong amiga. Total, kung buotan na siya o sa langit yun na siya paingon. Ibayra na niya ang iyang sa. Ha? Ang ano day, ma? Unsa man din ang imong amiga? Usa siya kapriso, Helena. Uy, kaluoy ko din ang imong amiga, ma. Oo. Makaluluoy gid kayo siya. Ma, mauban lang ko ni mo og bilaran ng imong amiga. Ha? Oh, sige. Sige, Dak. Maayo hinunkod mo uban ka. Kay luoy kayo siya. Way na milar. Tawagan ako akong mga amiga. Ikaw? Sige, ma. Maapas na namin nimo sa bilar, ha? Oh, sige. Apas mo. Ma? Nabaguhan ba yun ko nimo karon? Mura mo kagwa sa mong kaugalingon. Karon pa gani ko kabantay nga mihila ka. Misulti na ko nimo. Naluoy ko sa akong amiga. Sige, ma. Ato siya ti manon. Sige. Salamat, anak. Muani karon ang imong anak. Makakita na gyud nimo ang imong anak. Pero ayaw ka pala ka.
Dili gihapon siya mahibaw kung kinsa ka sa iyang kinabuhi. Yan ang imong anak, Silas. Ma, gidaan na natin kagpanihapon, oh. Naman ang imong mga amika. Mo anira sila, ma. Helena, siya si Silas. Nganong gitutukan nimo siyang maayo, Helena? Kagadaot niya, ma. Tungod kay nasakit siya. Uwa na siya makaagwanta sa iyang sakit sud sa prisuhan. Ma, Ngano, Helena? kahilakon mo ko nga nagtanaw niya. Ngano man ko, ma? Ngano kahilakon mo kong nagtanaw niya? Tungod kay naluoy ka niya. Loya sa din mong aming gaman, oh. Uwagin na siya pariente. Pait ang kinabuhi sa mga preso, Helena. Ilabi na si Silas. Mao ba, ma? Pero makapahuway na siya sa tanan niyang kasakitan. Uwa din siya maminiok, ma. Uwa siya maminyo. Ya! Ay, bagay! Ni anang ako mga kauban sa klinik, ma. Ako na sila timanon. Ma, mamaulit na na. Kita na lang niya. Uwa na gyud siya, Helena. Ma, nakapahuway na siya siyang pag-antos. Dili lalim ko may sakit ka, ma. Mo nang nakita ko kanunay sa ospital. Pero, kinahanglang daw hato na to. Nga atong kinapuhi. Doon ay kinutupan. Ang tanan doon ay kinutupan. Pero doon ay mga sugilanon sa kinabuhi. Nga sa hangin lang, mahimong iswat. O, sa bote mong ipasabot, ma. Mao ka na ang sugilanon sa kinabuhi ni Silas. Sa hangin, mahimong iswat. Mami, ulan na gyud. Maayo gini kaya kadakog payong. Dali, ma. Kitanggan. Og bahala na ang panahon nga mo at timaniin iyang handumanan. Dara ko sa kusina, Helena. Ma! Kompleto na gina ko na ng requirements para sa complication sa gawas. Maayo hinuon. Pero, ma, May problema ba? di ba ko ganahang magkawas, uy? Nabala ka magkukuning mo tinhi. Wa kay kauban. Ay naunsa man ka. Ayaw kabalakan ako. Ang imong pangandoy ang tumana. Ganahan ka nga mag-nurse dito sa gawas, di ba?
Oo, pero... Wa nay pero. Kinahanglang mo larga ka. Pangitaas sa... Ma! Kakusag sa unog hangin, oy! Oh. Ma, nainom na ba ni mo tambal, ha? Pumana. Na ako'y gisuot na oras sa imo pag-inom siya mo tambal, ma, ha? Apil na ang vitamins. Nurse, na-cute ang akong daga. Unsa man, wa pa'y nanguyab ni mo? Naaman na. Pero, panahon ako atong kinabuhi kay sa laing tao. Gusto ko nga sa'yo ka mo retire, ma. O niya, ato nang ipa-renovate ang atong bahay. Kaya na, nag-anam nagkadaghan ang taguanan sa mga ilagka din eh. Pagkataas sa pangandoy sa akong daga. Kung magdamgo naman lang gani ko, ma. Kaya nagdako na lang... Ma! Ma! Approve na ako visa, ma! Hahin manis, mama. Basi na siyang kwarto. Ma! Wa man si mama? Uy, may naglago puso sa aparador ni mama. Ang mga ilaga na sa ni ay. Oh, ay! Taan pa ko, ilaga yun. Sumikikot-kot sa ilaga din sa aparador. Oh, hala. Karaang malita ka nang ipasulutan sa ilaga. Ang malita man nga kita ni mama gikan siya sa ospital. Naipangan sa ibabaw. Salas. Oh. Ang suot nga higala ni mama. Ang pag-inaing malita. Song inside my heart. Gikan siya sa ospital. Oh. Naipangan sa ibabaw. Salas. Oh. Ang suot nga higala ni mama. Ang tag-iya ining maleta. Ay. Salbahis ni mga ilagkaada. Gibusulutan man ni nila. Ay. Unsa man kay sud ini? Akong tanaw ng sud. Masalbar pang ubang sud ini. Hala. Gipangkut-kut ang sud. Lampin man yung inias ibabaw. Nga may lampin man sa suot ni maleta atong seles. Oh, gipangkit-kit naman hinuunis ilaga ang... Ano sa mali? Ako man yung picture ang nias ibabaw. Anong may abot mo akong picture din is maletas na matay nga salas? Mauman ni ang akong picture sa akong birthday. May lain pa akong picture din eh. Bata-bata pa ko ng ibang pictures. Baby pa ko ining ubang pictures. Nganong taganong kong pictures din siya malata. Nga naman eh. Sabi mo di pasabutin eh. Elena?
Helena ni anak ko, hain ka. Helena, nagdako sa paborito ni mong cake, anak. Ma, Uy, naday ka diha sa akong kwarto? Oh, Helena? Unsa ka nang imong kikunitan, ha? ako mangutanan ni mo. Kung nga nang dunid daghang pictures na ko malita sa imong amika. Si Celes. May mga pictures siya sa baby pa ko. Hangtod sa mga selebrasyon sa akong birthday. Doon na siya. Helena, Doon na kapigita ko na ako manaling. pasiluam ni Helena. O sa inyong sama. Tubag ako, ma. O sa manang sa kay mong kaingon. Gusto mo ganay si Celes. Siya ang tinuod mo kinahan. Dili na ka, anak. Si Celes ang tinuod mo kinahan. Okay, ego ko lang ikong gisagop tungod kay dili gusto si Celes nga mahibaw ka nga usa siya ka piniriso. Siya ang akong inahan. Si Celes. Hello? Helena! Helena, asa ka paingon? Balik dire! Helena, yung pagdagan! Balik, Helena! Nga naman eh. Nga nung siya man akong inahan. Nga nung gilimot maninilan ako. Nga naman. Maudi ay. Maudi ay gagatiman ni Mamang. Ang iyaya. Kasi hindi akong tinuod ka, Mama. Lord! Gano ba ni Lord? Gano ba sila musultin ako sa tinuod? Ganong ilam akong gipakakan! Kakusog sa uwan. Inuot ang pangil ko. Makasabutang unta si Helena sa mga nahitabo sa iyang kinabuhi. Hain magkasya paingon karon. Kinahanglang makitaan ko si Helena. Celeste, tabangi kong makita ng imong anak. Ay, Celes. Ngano mo, makuni mo ang kunang anak.
Nga nung bibiya mo kinikalibutan na gawa mo sulti na ako. Nga ikaw ga kong inahan. Ha? Nga naman. Doon na ako'y katungod ka mahibaw sa noon. Pero nga nung inyong binigay ikaw na ako. Nga naman. Ikaw ang tinuod akong inahan. Angay lang nga ikaw ang matiman ako ang tili lang tao. Pero anong ipanghatang ko ni mo? Nga naman, Celeste. Ay magdika si Helena. Gusto, sa minteryo. Basin kung may ato siya sa lubong ni Celeste. Ginoo, ni alang unta din sa sementeryo si Helena. Ni alang unta siya. Oh, si Helena ka nang naasa tubangan sa nicho ni Celeste. Helena! Helena! Salamat ka ni Ara ka din eh. Dahil mamaulit na sabay. Ganong inyo man siyang gilimod na ako, ma. Helena! Ato na ta sabay magsulti. Gusto ko mahibaw karon dayon, ma. Gusto ko mabati ang imong mga rason din mismo at ang bagay, Celeste. Kagustuhan ni Celeste nga dili kasultihan, Helena. Dili siya gusto nga mauhawag ka tungod kay usa siya ka piniriso. Dili siya gusto daog-daogon ka sa eskwelahan o sunugon nga usa ka piniriso ang imong inahan o kriminal. Pero iya ko nga anak. Iya ko nga anak. Dili ko niya angay ngay panghatag. O kanya ipangatag. Iyak lang ipaatiman ako, Helena. Gusto siya nga normal ang dakan sa imong kinabuhi. Mahal ka sa imong inahan. Mahal ka ni Celeste. Mao nga giantos niya ang kasakit nga dili ka makita o mahika. Helena, dami. Kung sa'yo man para ni mo ang kibuhat ni Celeste, pasayloan na lang siya. Igo ka lang yan gipalayo sa miserableng kinabuhi nga iyang maagian sa prisuhan. Dali na nak. Mamauli na. Basta ka na kayo. Dali. Paugon ako ng imong buhok. Helena. Husto na. Kuno pa din kumapas ni mas punerarya. Dili ka na ko makakita sa naong sa akong tinuod ka inahan. Sa una o katapos ang hikayon. Sorry, anak. Ayaw intang kasuko na ako og ni Celeste. Waman pumasuko din yung ma. Gianugnan lang ko nga. Ngawa ko makakita sa ko tinuod nga inahan sa buhi pa siya.
Gitambagan ko na si Celes nga magpailan di mo. Pero dili siya gusto. Dili siya gusto nga makita ni mo siya luyo sa rehas. Dili siya gusto nga doon ay laing mahibaw nga usa ka piniriso ang imong inahan. Pero gusto ko siya makita nga buhi. Nurse ko pa. Huwag ako unang makatiman niya sa iyong pagkasakit. Helena. Gusto ko siyang mahikap pa. Gusto kong masimot sa baho sa tinuod kong inahan. Sorry. Sorry nga amo nang gihikaw ni mo. Nakaila kang magin sa kong inahan madaring. Helena. Nakaila ka ba sa kong amahan? Wa masulting akong inahan. Kung kinsang akong amahan. Wa'y nahibaw kung kinsa ang imong amahan. Kawas lang sa imong inahan. Diin man mo nakaila sa kong inahan. Sa dihang na preso na siya sa sampagpatay. Nakapatay siya. Oo. Nakapatay ang imong inahan. Pero diha ra kutob ang akong nahibawan, Helena. Helena, dawatan ni. Unsa man libro hama? Nganong gibugpusan man nagmaayo? Gusto kang makaila kung unsaw kinsa kyud ang imong inahan, Helena. Oo, ma. Pwes, panahon na nga ako ning ihatag nimo. Unsa man ha? Ang diary ni Celes. BXDC. Dagan mo sila ng sign na. Alas mga kuan. Different kasi. Wala na magdala ko sila. Cosmetics
sa naglagot, naglagot sa kamarag na. Basta ka na ako kailangan ko. Ako yung lungtan na. Ayaw, natali ng mga video-video dari oy. Vlogger ba yan? Vlogger ka? Ay, ama. Pagkilig na lang ito kayo masakit. Pero eh, muna solo ako. Kuya ko, kapag lagi ba? Uy, nagdangat ang baka ba niya namin. Ay, doon sa vlog. Ha? Ay, sa vlog. Ay, sa vlog. Ako ba yung na-post po sa G-Feed? Sa G-Employees. Ay, lahat ka ba? Saan mo Ano, vlog po siya? Hindi ba eh? Vlog lang. Occasional vlogger. So yung content, mag-collab din. Dagat mo sila ng design na. Halos mga kuan. Hyper blusher. Wala na magdagat mo sila ng Gano'n ba? Naka-jacket ako movie. Uy, sige mo, pwede mo lang kudulot mo eh. Talaga, alam sa na. Katawa yung parang katanggit na kuslo ko na doon. Cosmetics, naglagot, naglagot sa kamarag na. Basta ka na ako yung kailangan ko. Ako yung lungtan na. Ayaw, natali ng mga video-video dari oy. Vlogger ba yan? Vlogger ka? Ay, ama. Pagkilig na lang ito kayo masakit. Pero eh, muna solo ako. Kuya ko, kapag lagi ba? Uy,
Ano nagganap? Ang baka ba niya namin? Dito sa vlog. Ha? Ay, sa vlog. Ay, sa vlog. Ako ba yung na-post po sa GC? Sa G employees. Ay, lahat naman siya no. Ah, na-vlog po siya? Brother, madalati. Hindi daw eh. Nag-vlog lang. Occasional vlogger. Kaya lang yung nasa Tutuloy din. O na. So yung content, yung magkulab ni. Padayon ka guys, kay nakulab. Sir, may nung pag-isting, sir. Bakor, may nung pag-isting, bakor.